Maglogi sa Miss Papa Gabriel, guys. Isa nang gipamuak ang lubi. Kana mga lubi ha mo nagbunga diha. Kato ang mangipasaka bitaw. Ano na. Nanlerek naman, uy. Kari kay day bot-bot. Arang nakaas imong bot-bot. Aw, sorry. Arang ka lamis bot-bot, guys. Oh, di ba? Oh. Ka nagbot-bot ha. Dapat mahimo kang bot-boton. Nami no, nang gamay, nang gamay. Ayan guys. Where's the ball? Nami no. Yummy. Yummy guys. Nag-iwan eh. Bus-bus. Bus-bus sa lubit. Bukan karay. Ang mga kuyas. Ato na, naglugay na sa skanding to Ang kuyas. Gudyo na sila sa mga buhiin. Mga laki. To na, naglugay na. Tulad to Kuya Kinkin man to, naka-blue. Kuya Gael, kadi man naman magsanina. Mura man na si Jag, kuan. Matso. Bitaw. Matso. Ato sila naglugay na to sa manggahan. Mag-isa dara ring buntis. Mag-uban na na gibutang. Kasi mga naksakutan. Ala kuya. Kuya jangkaw aging Kuya Gail. Buntis na po ng isa ma. Excited na rabas Kuya Gail sa isahang isuot nga kuan. Uniform para silang career. So excited na si Kuya Gael sa isahang isuot. Kana bitong naman na silahang kuan nga. Magsuot na silahang gustong makuan. Mahuman ug sa ilahang career siguro na yes, di kay career. Career lahi man tong career. Career. So magsuot na silahang mga uniforme nga ilang ganahan. So ag isahang uniform. Ang isahang ganahan nga kanang pan guys is mag-army kuno siya. So to na itong uniform kompleto na to. Katuha bitong gibidyohan sila. Diyahang mga classmate. Dari man sila sabay nang gisukod. Pa-picture man sila. So excited na siya musuot karong Martes. So diha ara na dapat dihas ni aging Martes. Diya kayo man madadyon. So karong Martes madadyon na dyan siguro. Gaabang ba sa intaon ba sila uniforme? Gaabang intaon sila to silang mga kaila. So gani kay di naman rehisyo yung taon hagma. Nga si Jared taon mangitag paagi. Uban sila silang mga classmate. Ngita sila uniforme. Arong na imasuo. May nga na, may batang miskwila. Ngitag paagi. Kime, mura na makag-unggoy ni pilit na ng haligi. Unggoy pangag. Ka-cute sa unggoy pangag, guys. Nagkira mag-ngipon niya sabi. Lagi no kong ngipon mura magsirot sunak. Perkudkuran. Yeah. Nanda po, nanubo na guys. Ala, lami ng ngipon ni Kimi. Ate mana na dyan ha? Brush your teeth na dyan ha? Mantay. Ate mana dyan ang imong teeth. Dari sa mi guys, maglogi Miss Papa Gabriel. Ako'y logi pa, ikaw may buak pa. Ha? So, naghanap po ni Zambal. Ay, may dagang mga chicken oh. Oh, manok pa imo. Yeah. Manik anak sa aho pa? Dako na guys na. Pwede na na pang tari. Hanay buwang gab. Ha? Basilan day na. Basilan man day ni di ay. Guys, basilan ka na. Amang mamangho, dagka na no. Mo nagmaguwang, dagka na buyag. Pwede na huktan. Nga na pag manghod. Ay lang mama. Mo nagang pinalit ni nung ingat ng itlog na pod. Grabing uwaga na ni hinangkana guys. Maduno masige ka panguwag ano daghan kag anak. Madu man yung manok guys ug manguwag kay mabuslan man yung tao ug manguwag. Kasi pasasaway man. Bitaw. Muni ag maguwang. Ay ag manghod. Nanapoy itlog. Gabi ka. Saladun. Mo na katong kanong inggang hangi palit. Ag katong isa naman to. Ingga haman. Haman to kabuok. Baluan kita. Ag baluan ni ja. Ag baluan lang ingga di ay.
Ang kaala, ang gunahan sila magatong-atong papagabel. Mama. Butang ni mo ng bunot. Dadto? Ato ray tapo kaya kata nang ikuan. O da na katang ihaling na. Umamana. Okay guys. Habog bujag. Matsu. Juti na kaya? Ya? Juti ka sa mga bujok. Juti. Ken, maho na ka Ken. Tayo pa maho be. Sa isadani mo? Milo everyday? So manglaba mi karon guys, karon na inagaman og lugi. Papa Gabriel mo'y lugi, si Kuya Gael mo'y buak. Kumbati. Kaya rong na pang ginamusay og pang kuan. Pang asinay, pang ginamusay og pang asinay. Yes no. Asin bitsin ay fights na na oy. Mahal man siguro kilo ron jab. Pilag kilo ron sa kuan, lugi. 16 lang. Grabe kong binuang sa badiha. Gamay na hinog lubi sa buhol. Gamay na lubi kaya na nga tumba pag bagzong udit. Mga wa man ang lubi pag bagzong udit. Mahal na dyan tao. Mahal naglugi. Agi ko tug 80 sa una no. Cinta ni binta. Pag hindi baza ya. Shout out Ate Mayet. Ate Mayet ning ipadang ako an kaning atsa. Ano? Atsa, martilyo kana. Ano na. Kagkuan. Dati, gamit na gamit kasi ning atsaha kay pang baghag kahoy, pang lugi ay, pang batakay na ring lugi. Wala, kumbati mga undong. Father and son. Way but ya? Wa na? Kasi higan na naman itong kinuanan. Binatakan. Uy, majuntag mo init ron kay mga labar batas mga uniforme ninjo. Mo init na siguro nila no. Init na siguro guys. Sila ramang kuno na. Ha? Yang murah nila gamay pista ko ay. Mo lagi, gapon nagabanek-banek man pud aguan gapon sa hapon. Bis din na magpista si Seri dami ni gapon yung mista lagi metos ubay. Danim benek na bot-bot pa bining benek man wa may umuuban. Ay, kalamis bot-bot guys. Mukha na tag bot-bot ha, pero di ta mahimong bot-boton kay delikado ng bot-boton. Kasa nagdaktos Ginoo. Gas na. Mion. May bot-bot. Mali, init ko guys. Lagi. Pangkob ng kuan binuungan kay ma sugnod man na. Way bot-bot. Lamig bot-bot tamis. Kana kono yan apod. Maigo ba dyan natang baldi ah? Kana na be. Kana kamarang dake buka sa. Uy, kari dake. Kari may klaring bot-bot guys, niliit. Liit ang bot-bot. Nagkot nagang chicken ya, tanaw ya. Kapay mang chicken guys nga baliktad agi sa hang balhibo to ah. Mang pinaliwatan ni Manong Magdang. Nanay laki. Pasasaway man aglaki o magluto ko ihawon pa da. Adobo. Nagkot na. Diyan palit ng manok. Kasi mo palit og manok diha. Na yung mga hinagtan si Papa Gabriel, itong amang gipang breed, mamaligja na namo, kaya tagko na. Nadanang po na po may kaming panghuktan. Nalapit Bisaya, tag 50 kilo. Napoy manok mga Bisaya, tag 250 ag kilo. Kasi ganahan mo malit. Palit mo, kaya palit mo tinapa. Na. Palit na ko ng mugas, kaya palit ko ng tinapang Papa Gabriel. Tagamukig ba? Higidad manok na sudah balik dyan, kaya tayo tinapa. Magkagmanok. Makamangwan taron. Ting limpyo ro na magas kay Sabado. Ang human miglaba. Ang kuyas manglimpyo atong kaldero to ah. Limpyhon. Basta Sabado guys, mo na among ting.
Bot-bot. Ano niya? Guys, nga antag bot-bot. Man ako pang hinlo dari kanang atubangan. Gubaag amang dari agianan kay namang gotik agi daring ay kuan ba sidecar. So agi hang pikas kon sa sidecar magsige ka lubong kada na lubong nagkuan sa agianan. Limpyohan na dari. Untanin so. Ang mabuwak, ang kalipay. Ang kalipay guys na. Kalabuntag mo na yung panglantawon. Muna yung panglantawon kalabuntag, ganahan kumulili. Ang kalipay dari. There's ang buwak guys. Ang kalipay ko magtanaw. Garaan ka ano ka natukip. Nah, mudaan mo kuan sa siya magdagandagan sa Daya. Daya. Laga na Lagan sa de. Lagan ka sa Daya. Namasang ilag si Andaya guys kay arong exercise pud siya. Dada na imong pagkaon. Sus Ginoo tabangan grabe jud ni taon ni jang kuan na kiata. Daya. Kiat sa kaadyo lagi basta makabuhi. Yan basta makabuhi. Grabe jud kakiat. Mama, girl, Andaya. Girl na siya. Girl nga natumboy kayo. Di man na siya magpadaug laki. Suroy-suroy rabi pero ayaw ipadaug iro ha. May iro doon sa. Nanan. Daya dato na padung. Kaudagan mo kuya kin ka dali exercise. Habog na kuya kin sugod nag kahabog. Gunitik man na imong ipok kay makahubo-hubo. Kahubo-hubo unsa ka? Daya. Padaplin ka na motor, day. Gukod sa aming Andaya, magukod. Asa man sa atong Oreo? Ken, bugbog noon sa sila Oreo, Ken. Damang gusto Oreo dari na magibutang kay mao sa bantay sa mga kanding. Ang kanang kuan. Oreo. Tapos Oreo dadto may tig kuan bantay sa kanding si Andaya. Ato pa sa dito sa mga atubangan. Na, kuha na sila sa mga kuan, sagingan na tulodyo. Tata. Tato, ninglaag pa sila sa Andayag si Kuya Kinkin. Ali. Amang guna siya dyan ilakaw-lakaw o sabado kay arong taon pa makalaag-laag. May iring to kung kusiminto o to sa lublak ko. Ning! Oh, tungko. Lublak. Tag-iring. Muna may iring kuan guys, iring banbanan. Napay iring kabang. Iring banbanan, iring kabang, iring kabong. Napay iring kuting. Sige, sunod-sunod. Mi, lasap-sap mi. Mo nagburos gab no. Nagbuntis. Hapit na lang mahuman. Hapit na mahuman sila sa papa. Yeah. Nagamay na laman. Ngayon human na, maglaba mi. Suroy pas. Andaya kay kuan. Nada ka mahipos ko daling siday. Nandaghang mga silhigon. So Sabado jud guys, mo jud na among ting hinlo ting kuan kay Lunes to Bernis, iguro man naging taon ta makapanilhig, iguro makapanrapot-rapot ginagmay karon general cleaning basta Sabado, general cleaning plus manglaba. So nga namin guys mag-charge sa Opiwas. Malapit ng birthday. Malapit ng birthday. Yay! Kano sa man? Nika? 2. Sige dyan na si Tanos Pizza. Excited. Hipos naman dahil ni mo Kimi. Very good. Lapitan ninyo. Guys, inamtanin jog milk. Si Kimi milk. Diyan ha. Papa. Kapapa mo. Isa yung pader. Milo everyday. Kapader Milo. O atang parisan daring. Kinalamian nga. Danish butter cookies. So, kalami. Kaayo. Nay, nakabutang ng royal. Manginam tag Milo guys. Kay karon inagaman na maglaba nami. Ito na malabunan. Manang giridi. Duha to ka bangkat. Kasi mo tabang diha na maglaba. So mga sa tanin jo dia. Shout out nila sa ate. Salamat ka Jote. Diagin jo gipada. So, maglaba sa mi una. Dali ra man ang mahiposen.
Kanang labhan may unahan labi ng mga uniform, unahan jud kay ano na isuot ang mga estudyante. Inday. Tiwas sarang milk ni mo be. Ayaw sayang-sayangin ng milk kay sayang. What's that? Kuya Gail. Sa una na sa grade 7 pa siya. Wala guys, Kuya Gail. Seryoso ka adyo Kuya wala ba ni siya kuan? Bata pag naon. Kuya raman na ganahan kay army aga ko. Ug ako pasibuton guys. Guys, Hangip mo tanan sa kuya sa may gusto nimong kuan nga laging kanang ganahan ni ja. Ni kuan na sa gusto ko sa mag-army. Aga ko hanging naghadlok man ang army oi. Hadlok ng army kay simbak ko ba. Pero mo sa isang gusto, suportahan namo. Paladyo pa guys, mautro pa na ijahang mga desisyon kinabuhi. Taw. Pero kami support kami sa gusto sa mga anak, nga kanang minatarang nga pag-eskwela ba. Yan ta. Wala ba meron? Hindi ko man mag-panginom ininit. Ang tag-ininit. Pagupit na gab. Pagupit ta ugma. Hindi, may kurta. Ang pagupit tas papagabril kay buhok ko murag buhok ko kanang naay badyaw. Sige, mo kuno pang bayad, hagbay. ako. Kay bo kang bisita. Ako. Pagupitan za. Pagupitan za ba? Ako. Ikaw, Day? Bukit ka, Day? Ako ra putuda na gamay at ara put gamay kay taas na kaano talikod na. Lumunga. Lumunga mo. At ang harbiso ng bunga, nataas ng buhok ni Kimi guys. Talikod talikod. Taas nakasubok ni Kimi. Okay na, patas yung buhok Kimi kay kuan man, straight man, di man pares ang buhok nga kulot. Tulid lang maga tulid ang kurente. Tulid lang man ang buhok guys makurentihan. Gamay ra. Ang ko agamay ba ng buhok guys, kahaman ang kinuhaan, ako lang magkuha dan. Ngayon eh. Awa, ngayon eh. Mas pumuira kay nabetan ako. Ang taas na ng buhok ni Kimi guys. Oh, di na pa kuan na, pasampot. Awa. Oh, tanawag buhok ni Kimi guys, padiri na. Sana put dan og mga padini. Anak karon healthy na pud sa balik. Healthy na sa buhok kay black color. Ba? Na mo ni wave la man si kay ha man nagi kulong hanggi centipede kay saburan ko hanggi centipede. Katudong pag... Im na rin mo nay gapas. Mama, katudong pag... Oh, im na lang milk ni sayang. Mama, katudong ko. Ang sayangin ng milk kay mahal na bagatas. Yes, no? Paggabuntag na ako, tanggal pagkaw. Pagkataw na ako, alam ko luta. Gahapon? Hindi. Kapag nilagi. Ganahan mo makulot ang buhok kay ganahan ko sa pares akong buhok. Gaka na ning kulot naman sa balik. So ning try ragod pug ko guys og ning try ragod pug ko pariban. Ngahan na ni paulian ang buhok din na nahilabtan. Unang pakuanan ba? Karon maulian siya. No. Nakulot na gani. Saan naman buhok ang hitang ipaputo? Sa una dito nagitrabuan sa Manila guys. Sa Manila nagyaya ko 2005 nato ko Manila. Ay. Ano lagi taw musuway patag Manila. Handa. Nagyaya ko dadto. Ang alaga si Darlene May. Darlene May. Lalaki. Badzi. Kato si Zaka naman say kuan naman say skin asthma luoy lagi. Luoy ang alaga kay na skin asthma dyan dini na samad-samad paninija dasang kuan pero karon siguro basig na ulian na. Basig na ulian na si Zaka. Tagalog po na. Nakita na sa kuan hanggi message dako na pati sa Jabi dako na. Gimingaw ko sa akong mga alaga. Haman yung... Dugay ko to sa ila. Kapit ko mo duha ka tuig, uwa ko apasa sang maguwang. Hindi ko mauli. Kaya nalingaw man ko dito. Mama. Haman lang mama. Na ilang mama dito si Ate Bibilin. Mga buutan, mga Bonifacio Apelido. Ito pa. Napa dito. Dito sa Saudi nagtrabaho. Sa Jordan, Dubai, Saudi. Basta kay
Nag-airplane ka. Nagbarko rin sa una, tracking, mga ito uso sa una dari. Ang biyahe. Diyan mo na to ko sa ila, dugay-dugay ko guys. Basak na hapit ko mo duha ka tuig. Ang si Darlene nagahang alaga, di nang buwag na ho. Nga, sundo mo ko sa makuwang. Kay, uli nga rin kuan, buhol. Kaya patiwas lagi eskwela. Eskwela. Mag-eskwela naman, nagkaila. Nung nas pag-Abril. Minjo na hinuon. Huwag pa siguro kung maulit na rin buhol guys. Di ko maminjo. Tura ko dito sa ila. Dahil nagplano na may aturo ko mo eskwela dito. Kaya na may dibatos Manila na may panggabi nga klase. Noon tato yung kuan na, nga panggabi ko. Sayang. Kuan. Pero abo ko nang mahay guys. Nga na, nagbinjo kong papagabril. Kaya napo ko'y liwat na. Gwapa ang paghaliwat. Gwapo. Tanpad. Isa ka laki nga, isa ka bay. Duha naman sila ang alaga. Si Jabi o si Darlene May. Daga na. Dagag ulitaw na karon. Ja. Kilala to. Pag kami dyan na mas papagabril, masidihan ako'y bata. Mas kabuok, si Kuya Gail. Narbaho na po ko guys, atos Dawis. Itong Ate Maribel. Cebu sila. Shout out Ate Maribel. Taga Cebu sila. Po sila nag-abang sa Dawis. Dugay po na to guys. Kaming duwas nanay. Ipon misang nanay. Diyan naman sila ikuan. Kanang nailaundryhan. Sumawi among trabaho. Laundry. Diyan aga ko. Alaga po na bantay hapon ko bata. Kaya mo diyang kuan guys. Bantay bata. Ang alaga. Dua ka buok. Anak ko pariner. Anak ni Kuya Robert. Robert may nga sa banang Ate Maribel. Pariner. Diyan kuan ni sa mata. Kanang blue ug mata. Ganahan ko ni Marco ug ni Martin. Nagang mga alaga. Shout out. Mga dagka na rabad sila. Message din taon na sa Ate Maribel. Ang musta. Diyan may nga na day. Mga alaga. Mga dagka na dyan alaga guys. Na mo dyan ay hanggang kuha ng manarbaho ko kay kasagaran dyan hang bantayan bata dyan mingawunan dyan ko kadug bata mo nang to alaga na ho dyan si Kuya Gail kung pa edad ni Kuya Gail murag do katuig to sa atong do pa katuig si Kuya Gail dyan kanilaging lisod lagi in taon sa una narbaho ko nga tog Dawis na no dyan og ting diop na di ko mo diop si Papa Gabriel o si Kuya Gail mo yung pangatuon. Sus looy taos Kuya Gail ka magsuka-suka in town si Just Behes ban kaya wala gin taon maana dagbata ning abot dito arang luudja kaludja. Ato sila dadto. Say tag sa kasimana, duha kasimana. Ato sa mga gitrabahoan tabang nas papagabril upang uana mo kuwas amang laundry atos laundryhan. Nga ako manarbaho guys pinangga ko kadto sa hang gitrabahoan. Mana magdugay ko sa ang gitar bahuan agahang po ka dato. agahang mga giamuhan masuod na he mga musta in taon na he dahang mga alaga mahingan taon sila kamusta na ko dagko nagahang mga alaga unta puhon magkita mi sa mga alaga puhon nga dagko ng tao. Nay duha pariner si Marco ug si Martin mga gwapo kaadyo gwapa ang boto ang mga alaga tus Manila. Mga Bonifacio apelido na sila Stundo. Tudyo ko gi-birthdayhan guys, dato ko nag-18. Tus ilaha. Mo to'y first time sang kinabuhi nga. Kato murag bunga-bunga ang birthday. Kaya nag-18 man ko, gi-birthdayhan ko nila ra nang lipadja. Sayang laman kay nawag ang picture dato mo utos bay na gidikit-dikit dihas kanang gido-display na nawa. Sayang ka na apil siguro to pagakos bagjo. Kauban ang alaga. O nga na ko guys kuan. Nga na ko manarbaho kasagaran na hang bantayan bata. Lingaw man ko unsa. Ganahan po ko magkuan uban ganang kuan bata hang kauban. Mingawunon ko. Umulak daw po ka. Sa una wa pa ko na break yan datong sa una wa pa ko na break yan sa unang Dalton. Lahot tayo ta saan ta man na operahan man ko. Na diyan po ko pwede mag-arsal sa bagat. Dalton. Wa pa ko na break yan guys. So ta ko nang lahutay. Saan taman nga gahang lawas naman mo ning kuan. Ang bigay. Tambok mo po Dalton. Buyag mas Dalton. So Ikaw magpakahanda to man na. kasagaran na guys basta manarbaho ko guys. Kuhaunan jud ko magbantay bata. Ambot jud ngano jung suot na ng bata. Ganahan sila na ganahan pag ko magkuag bata kay katula man ang alaga si Jabi sa una mao ra mo tayong gibantayan tung dos Manila si Jabi tong panganay. Ganahan ko kay mga to hatod-hatod ko sa eskwelahan niya ja. Kadugayan naman nay kuan sila nga kuan sila ba manuroy. Na ako'y ubanoy tung Tagaytay kaabot ko dito sa kuan gamanan og gardenia. Kuanan sa gardenia ba. Katong liguan pa si Jabi. Ako hatod-hatod. Hatod ko ni jag kuan bawon. Diyan na dyan guys nga
nalabni nagkatong naibaw nanan sang alaga gilabni kay ingon siguro sila bag to nahang naisid kwarta sa snack man dai sang alaga ang ladain taon nagizahang silanan sa isang bawon ug katong izahang sila ng juice ang alaga arang nagkulbaa oy kay ingon ko grabe galirat laging mata kung naglabni kuyaw sa Manila oy kuyaw basta mag kuan naidaghang kabuang dito ma. Diyan naglabni pa dyan nga na natulala ko paglabni nga na nilurat pa dyan mata. Ay, gino ko adik siguro to limbaroy. 2000 kuan pa to ha, 2005 pa to. So karon sa ito egg Yang kasmet na. Yang kasmet. 2000 kuan. 2026 na ta nang dugaya. Nasta kay karon mga ulitaw na sila, ulitaw og daga. Kasagaran ng mga kuan. Malipay pagkos katong hang alaga dahil kanang na ay dawis kay mga mustayon tao na si Ate Maribel na Cebu. Nanguli na sila Cebu. Nada na sila tiwasog pang eskwela nangahuman na siguro ang mga alaga. Masin pohon magkita rami. Bitaw pa makuan ko bata ang Kasi na sara lagi ka kanang yaya ma. Tulo na ka nagyaya. Ay, anak mo dyan ang hinabuhi. Mabinas kalisod, bitaw nga. Hinahanglan po na ito mang narbaho. Ma, og magpalit po. So karon di naman siya pwede nga bija-bijaan. Kaya labi nang nahi among baby girl, si Kimi. Mama, Di na ako magkuhan guys nga manarbaho pa bitaw mga iyan aladyo. Managang manggibuhat. Discarte na naman nga mamigtinda, maninday nga. Nandiya pabor po magbantay ni Dja. Magbantay ni Kimi sa eskwela. Pabor po nga amang mabantay as Kimi. Ito, minaninda dito. Anara. mama, ang mauban po. Kamao dyan ang ginoong palunas tang kinabuhi mo nang kita maning kamot nga zugta. Yes no. Mama, katong magyayap ka to Manila. Ang mulakaw ka ma. Ang mauban po nimo ang mga bata. Ug mo di ko mo ato ko sa hang maguwang si Anhing Manong. Atukos ka nang naay malabon, litre. To man sila nagpudyo. Ato ko dito magpungnanan. Diha mga pag-umangken. Kada diop na hang dadaan ato Jollibee. Hang itrit. Hang mga pag-umangken ato Jollibee na. Ano mga pag-umangken mo na mingawon sila na. Hang masiin tawag yung tita. Kamusta naman mo diha? Diya na to yung tulo may anak sa maguwang. Si Negro, si Alin, si Kikay. So kanas Alin pohon. Basin mo abot na darhe sa Bohol, makakita na mo na pohon kay nagplano to mo bakasyon darhi. Katos Negro nakangarito sa una sa patong tuigaw pa na uso ng vlog. So pa mo kita na to guys, mga hagbog po to buyag tong mga bata ah. Ang babae. Bagay. Sinig. February pud kuan. Si Negro lalaki. Si Alin mo to yang na alagaan ka reject. Pag-abot ng Manila, natambay mo ko karija ila Manong. Nibes aghang kuan nito guys is bakasyon na, pabakasyonon ko sa maguwang. Kay laadyon man lagi ko way buhat, laadyon ko way trabaho ba. Umuang ay magtambay. Nanghit ko sa maguwang nga. Ngita ko trabaho. Ngin sagad trabaho basta kay kanang tinarang nga trabaho di nang kabuang. Ngato. Di mo sukot ang maguwang kay lagi eskwela ina, eskwelahon ko dito. Nga ko kay ako mahal na. Ako ganahan lagi uko. Nga tumila to kay Mayo masoto. May April di ay. At po ka Ako ganahan magtambay-tambay. Ang gusto ka ng kuan ay nakoy buhaton. Ay, tayo may makaado to ilang silingan. Kanangita og kanang naay kuan lagi. Puli ni Dja. Atos Manila, mamangag tagas ang Ay, mga bay. dadto me. Kasud ko. Mama, atos Manila, mamangag tagas ang bay. May uban mga building tag-as. Building. Yan na, pwede ang mga samin. Apod. Adto nakasad ko guys, dito sa Kaluukan. Dito ko nagkuan, dito ko atos bagong silang. Ko diha, dugay ko diha dapita. Kumawa pa ko kasuway mga ingana. Duha mi kabuok sa kanang kauban si sura ba tingan tuhong kauban ha. Katuhong kauban kay kuan man si Dja kanang bungi bitaw si Dja Dani. Kana na kuan ni Dja Dani sa wa na maidpatahi kay kuan naman si Dja dako na jadi na ma ikuan sa doktor di na ko na madaog tahi basta kanang kuan na bitaw ta kanang tiguang na ta. Kalimot kusngan si Rose. Tong kauban si Rose nani. Babae? Magka-vibes mi dato ni Dja. Dugay na mong uban. To nauna to si Zaghawa na ning hawa si Dja kay maning uli ba to sila ha sa Aurora, taga Aurora to si Dja. Dahil sa taga Bicol, na po ko yung mga nakaila diha.
Bibibian. Makamiho ba dyan po? Kana bitaw atang mga kaagi, guys. Kala man timo kauban. Wala na minsan ako karon. Siya nang una og uli. Una mazaghawa. Ako lagi ako'y plano mo hawa kay ang gusto ato ra ko dito kay beutan gud sila. Da makakaon kog lagmi nga pagkaon. Dagto sa mameut lagi ko sa una. Mameut lagi ko sa una guys maghuna-huna. Nga barang daghanag pagkaon sa tubangan kay kana lagi mga kwartaan, mga mo din naglami. Ana sa sus maghuna-huna sa ko sa kay sudan las nanay, las tatay, may suon. Mahingana sa ko magkaon ko mahinagtok ko sa kay sudan las nanay, las tatay, manawag kay cellphone sa una gas na kay dikipad pa mano pa may ngani kamera. Nawag ko nay sa may sudan ninyo diha. Mga musta ko nila. Sa pamay cellphone. Dikipad. Dikipad pa ang cellphone sa una. Sa itong pag-vivo. Ang kakuan mo katong kuan guys katong cellphone nga Motorola. Ito nga na si Jaka dak Motorola. Jaka do kaya nagkigbaylo ko sa maguwang atong Nokia kuan sa to 3310 ba to kalimot na ko sa mga cellphone sa una mga ligon na ba hinunto. Baylo mi. Unto manawag untawan ko nila. So kinaunhan ng sweldo. Kinahanan ng sweldo guys na naadzug ko nga makasweldo gani ko kay balay ko sa kalisod ris ato sa kalisod labi na og kanang naay tinghuwaw na kinahanan ng sweldo ang gipadatanan hagang sweldo sa una kay 3,000 ang sweldo sa 3,000 2,005 dako na uy 3,000 mo na dako sa una mo na sweldo nga kadugayan ning sakad ni 3,500 hantod nga ning kuan ning uminto jud pinangga man pud mi sa mga amo. Mama, og Ang ganahan kayo manglakaw og mga amo. Uban mi sa malipay ko kay ugon sa ilang kanon makauna mo kanay nga bitaw ang kay bawo sila unsa pi atong kuan. Wa mi nila gitreat og laing tawo. Asahin man. Kata Tati Cora, la Kuya Boy. Taga kuan sila taga Tondo man sila kaliwat mga Bonifacio apelido. Kung makatuman nila guys, laagan din na sila. Gimingaw ko nila. Mama. Magsige na po silang sunod-sunod nimo. Kinsa? Ang makatos Manila mga bata. Na ako no magsunod-sunod kay ba wala gining bata, bantayon nan sining bata kina number 1 nan jud magbantay kag bata. Ayaw jud na bugagi si mong pananaw mangyaya ka. Ayaw jud bugagi ingana jud ko guys, di jud na bugaga na sa ang pananaw, bahala na dihang uban basahan ang alaga jud nang bantayan. Bahala magkinaunsa ingana ko ka kuan sa ang alaga. Sus, mahadlok ko kay labi na ata ng alaga. Panggaon jud nato di jud na nato i-treat og laing tawo. Ingana magiyaya. Basin Panggaon agatong mga alaga. Samot na agahang anak. Basin- Yang kayo na ho. Pero Mama. maski gan siya kapilangga guys, labi na magbuhat og di maajo ka sabaan nato sabot. Mama, Pero ba man skimi. Mama, Saba man ko basta di magtarong. Mama, basin ikidnap ang bata. Simbak ko. Kuha na mga Isa dagko kay na sila. uban. Isa kay uban. Ulitaw na. Sagdi kay kay chat ko. Maki video call ko sa mga alaga. Pasend ko picture or makakita mo. Karang Nga kuan na hang kuan guys sa una. Pagkawala ka upog ko narbaho, enjoy po na hang kuan sa Cebu. Nakaabot po ko sa Cebu. Katong kanang naay kuan sa restaurant. Mata kog dag alas 2 sa kadlawon kay maglat-an ako og munggos. Na, alas 2 sa kadlawon maglat-an ako og munggos. Unja inig ka alas 4 magluto na ko na nag-itlog og katong longganisa na lutuon sa display. Diyan na isuon sa ahang amo mo patoy kuan kalimot nam ko sila mangan. So ako ning kuan dato guys, wa ko modugay kay nahadlok man ko kay na may ilang igsuon nga kanang adik man na jagikan o kanang aton napita to siya ngadto ba. Sige maglurot ag mata. Hadlok man ko. Basig mo pisang mata. Pero di jud lahi jud. Jaghang higdaanan nga pulding bed kay isa mang pulihan. Wala ko reklamo ko sang amo. Kuya muli kuya. Taga dara nang pud aga ng laki taga Alicia ra man pud. Muli kuya ko kasabot. Ajeng ingnan. Uli ko. mga na dayang kon. Mga naman, isang mata, mura siya ka nang maglurat, isang mata, blanco bitaw, isang huna, mahadlot ta. Basta numero pa to ijahan, di ba? Ingat-ingat. Uli ko, oy. Mo to na to pag uli na nahan, balik na kong eskwela kay pa-eskwela lagi ko sang maguwang. Wa na, namin, hinong kong Gabriel. Estilan. Nakita na hinuon.
Magsige dagdarat na. Pero okay ra pod. Kana naminjo ko guys. Kaya at least. Wala na maghang maliwak. Mama, Mas Kuya maglingkod. Kinkin, Kuya Gail, Kimi-Kimi. O, Mama, diba? maglingkod. Si Jajay na kay Boss Linyas at ang ginabuhi ba? Yo, Mama, maglingkod po siya. Magdarat ang mata. Madlock po ka. madlek mo kumay nga na good. Ano mo, kung nagmatabi to. Siyempre, makaibaw, good tag on sa ikuan kay madyo watay pamati, watay kuan pakiramdam sa palibot. Tama na mo pa, manglaban nami, uy. Manglaban nami guys, taas-taas naman atang chismis, kinabuhi. Kasi nga to yung natulapig ang mata. Siguro, more pa isang minat, hanleraton. Naglugi ka, Ken? Kuya. Pag nagdabdab na kuya sa likod, hindi pa dabdaban ni Jaag mga sagbot kay para sagbot pa. Na magtiwas na taglaba kayo na karaming naghanag ang mga labhunon guys. Yeah. Mga labhunon, isa ka kari. O di apa jud. Plus di apa jud bangkat. Kanawa guys, di apa labhunon, iswil. Di ara. Labhunon. Sa kaning agas ang hinay-hinay dari, maduna naman. Ang mga puti nababad na. So unahan na mag mga uniform kay arong mahayhay na ni si Za.